Gihanay na sa kapulisan sa probinsya Sugbo ang ilang security plan nining bare months. Anang report ni Femari Dumabo. Mato di Police Colonel Percival Zorilla, ang director sa Cebu Police Provincial Office, nga ilang gi-review ang mga crime incidents nga natala sa nangaging katuigan ug sayuning tuiga aron mao ilang i-focus nga kapungan subling mahitabo ang mga insidente. Gisugdan na hinuon ang pagpakatap sa kapulisan ron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa unsa mang mga kasaulugan subay sa pagsugod na sa bare months. Laing tinawon sa CPPO ang seguridad nga ipatuman sa filing of Certificate of Candidacies alang sa piniliay sa sunod tuig. Para ma-address nato asa kinahanglan nato mo focus. Pero naana tay mga kapulisan initially pang deploy na nato. Na i-ensure jud nato na naay pulis sa kadalanan. Samtang sa Talisay City, mato ni Police Lieutenant Colonel Ipriya ang paguyod nga mas gipahinguskan ang information ug operasyon sa publiko kalabot sa anti-criminality tips. Nakigalayo na sila sa kabarangayan alang usab sa nagkadiyang festivities. Lakip na sa gipangandaman ang dako nga fiesta sa Talisay City ning Oktubre, ang Halad Inasal Festival. Dugangan og pwersa sa kapulisan ng Talisay City. Mga tao po natin ay minimize po natin yung mga lives niya kasi nga po pag bare months po, ibig sabihin marami pong festivity na mangyayari sa area natin. So, we are assured na ating kapulisan dito sa Talisay City ay naka-alert pa rin po. Uba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.